Baho o gibukbok nga bugas nga ayuda unta alang sa mga tourism workers nga apektado sa pandemya na dawat sa lungsod sa Loboc, Bohol. Ang detalye sa report ni Chelo Valiena. Sud sa Loboc Tourism Building, makita ang 36 kasako sa bugas kadunay sud nga 180 packs nga tag na po ka kilo nga NFA rice. Ayuda kini sa 1,076 ka tourism workers. Apan wa na kinikuha patungod kay baho o gibukbok na. Ang rice assistance gikan sa Kapitolyo sa Bohol, gihatag ni atong October 16 pinagi sa Office of the Provincial Social Welfare and Development. 329 ka beneficiaries lang ang nakakuha ato sa distribution ug ang nahabiling 747 ka packs gibilin sa LGU pinagi sa Municipal DSWD aron sila na ang mag-apod-apod. Matod ni Provincial Social Welfare and Development Officer Carmelita Texon nga bag-o ang bugas nga ilang gihatag sa Loboc. Mayo to kondisyon pagbilin sa ila, paghatag sa ila. Apan atol sa follow-up question, iyang giwakli ang mic o gitabunan ng kamera kay dili na siya magpa-interview pa. Samtang mato ni Loboc Mayor Leon Kalipusan, dili bag-o ang bugas nga gihatag sa Kapitolyo. Pastilano kadakong bakak. Ang ilang sayop, ilang ipahid na mo. Kaya maadto mo dito, nakita man ninyo unsang klaseng building ang gibutangan sa bugas. Safe kaayo ang gibutangan sa bugas, dili maulanan, di gyud mabasa, dili maintan. So kung daot na nga bugas, daot na gyud na pagdanila. Gani katong unang nakadawat sa bugas, ilang giuli kay dili na maayong kanon. Labing maayo nga ilang alis dan tong daot ang bugas para kadtong wa kadawat, makadawat pod. Matod sa NFA Bohol, way bukbok ang 7,185 kasakong bugas nga gipalit sa Kapitolyo. Nunot ni ini mohimo og dugang investigasyon ng Kapitolyo mahitungod sa gihulagway nga bokbok rice. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.